Miyerkules sa Badles karon mga kaigsuunan, Ash Wednesday, petsa 22 sa bulan sa Pebrero tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 6, bersikulo 1 ngadto sa 6 ug bersikulo 16 ngadto sa 18. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat kun ingnon ninyo ni ana, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kun muhatag kamo ginabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Kun pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi nga bisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod niin. Imong akin sa tago, imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat mo ganti kanimo. Ug kun magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kun magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto. Unya, sirhi ang pultahan og pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pagpuas, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway aron mailhan gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kun magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita. Kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago o gantihan kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.